ho, ho! Merry Christmas! Manghod, unsa inyong gitrabaho din ha? Te, si Kuya dirito. Sige, naghigda-higda. Manghod, ay jud pagsundo ganin mong kuya manghod nga perting tapulan na kaayo. Kaya ang batang tapulan kay dili biya tagag pinaskuhan ni Santa Claus. Tama din, Tino. Pasko naman di ay. Istorya naman nilang Pasko. Tapa daw pa Santa Claus. Tapulan kay ka, bahala ka. Ay mo pagbuot, istorya. Sagday na siya din na manghod kay maabot gito si Santa Claus karon. Bahala gina siya din ha. Dili gina siya matagag regalo. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Ala, si Santa Claus na ron ba? Hala, te. Naintingog, te. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hala na si Santa Claus. Legit yun. Ho, ho, ho! Kinsay mga batang butan, kaya akong hatagan og regalo. Ako Santa Claus, buutan kay ko. Honest to goodness, buotan yun. Buutan kay ko Santa Claus. Nga ako'y regalo para nimo. Ako na Santa Claus, butan man ko. Ako pod. Hindi na nagkatulong Santa Claus. Ayog tuwa ng kuya. Dili gid pwede magtinapulan ha. Magbinutan yun kay tagaan mong dagang regalo ni Santa Claus. Unsa man ihatag nimo sa mga nga regalo Santa Claus? Mga bata, kung sa inyo ang gusto, i-grant na ko dayon sa inyo ha. Ako kindi. Ako sa kikindi. Ako Santa Claus kay sapatos. Basta batang buotan, naadyo'y kindi nga rin kong irigalo. O, naraaw, inyuhan na niyo. Basta batang buotan, naay regalo ni Santa Claus. Ay, imuha. Ako Santa Claus. Kindi lang gihapon imuhang regalo. Sapatos man to akong giingon Santa Claus. Nganong kindi man? Nagsigyo naman ako kaghigda, wa man daw kay trabaho. Gusto mong sapatos? Gusto kay Santa Claus. Ako po. O magkaklaro Santa Claus. Basta pag binutan mo, kay pagbalik na ko, muhatag ko ninyong sapatos ha. Bantay lang yun mga bata. Ho, ho, ho! Manghod, unsay trabaho mo kuya dira ah? Isi naghigda ti oy. Tagam gyud naming kuya ron, maabot to si Santa Claus, dili siya taganog sapatos. Ah, kindi ron gihatag. Ngala mo dira ay. Ho, ho, ho! Merry Christmas! And Happy New Year! Hala, nana si Santa Claus. Lagyan lang sapatos, bay. Santa Claus, nana ako sapatos. Ako apod. Ho, ho, ho! At tumati, basta batang gutan, naagyo'y regalo si Santa Claus! Adidas ako ang Santa Claus. Ho, ho, ho! Your wish is granted! Wow, kanindot. Ang ako Santa Claus, naik ako ah. Kay buutan ka, your wish is granted! Wow, kanindot. Ang ako Santa Claus. Kay nagsigi lagi akong nagkatulog, your wish is granted! Unsa man ni Santa Claus, ito man yung puti. Wala man ni nagpares. Kay tapulan man ka, maogi na'y regalo nimo. Ah, di ko palabot ali ay.